ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1 Tatak FM. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan na napamao karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maika, hinggod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak, tagaglan sa Rangani Province. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lolo. Naprinda bangod ni niya kay i-invest, pero naskam ang akong lolo. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Maika, Uy, asa Lo. mas mama ni mo? Naaman lo. Ma! Diyas lolo, nangita ni mo! Kariyot. Niyaman lagi ka pa. Tala, kuyogi ko, ikay ihap. Ha? Unsay ipon pa? Na, manggoy niya dos bay. Mag-invest ko nota. Human sa usak ka buwan, mutubo ang kwarta og dako. Dublihon nila ang kwarta nga imong invest. Sampol, ang imong 10 mil, ang imong 10 mil, mag 20 mil. Uy, tempa sa luoy. Di ba ko na investment scam? Sa, patakang storya na may kaoy. Kaya dilinis ka. Di pasabot na kuha ni nilag mayo. Unya, asa man kuno ko kwarta para i-invest ana pa? Ay, dalhon lagi taka. Kaya ako mangiprinda ang akong yuta. Unsa? Iprinda ni mong imong yuta tungod lang anang investment lo? Asas mama ni mo, Maika? Ni kuyog ni lolo pa. Kay magprinda ko to siya siyang yuta. Ha? Oh, ano mamirinda man siya? Usam lay kadako sa iyang panginahanglan. May gipamati siya o kinahanglan nga magpatambal? May untaw ingon anang napatan sa kwarta pa. Pero para investment man ko no. Aw, maayo di ay kay i-invest man. May untaw klaro nga investment na. Unya og scam. Ha? Wabita kahibaw kung asa na siya mag-invest pa. Basin kung ilad ba o scam ba. Aw, to ang makasmama ni mo. Di mahibawan nato na ron. Able. Nanas mama ay. Nara, abli nga to. Aron nga, mahibaw tag naunsa ng ilang lakaw. Unsay ngan sa investment ma? Almaniko. Ha? Unya, legit na. Na, butag to oy.
Maayo man sa dinoon, mga istorya ang mga tawhan na dito. Ilan yung nakumbinser si Papa nga mag-invest og 20 mil. Ha? Hoy, 20 mil ang invest ni Lolo, ma? Lagi. Og ako sa pakubrahon ining Papa human sa usa ka buwan. Kay mo doble man unya ko nung 20 mil ni Papa human sa usa ka buwan. kadagko sa danang kwartaha, Amalia, oy. Kanong misugot masab ka? Ay, may mahimo bago di ay kong Papa. Nga magtuman man gina si ang gusto. Maong tuay. Naprinda gyud ang among yuta og 20 mil kay i-invest ni Papa sa almaniko. Recorded by X Thunder Gaming. Why nahimo sila si Mama sa pagkaprinda sa yuta ni Lolo aron lang invest sa investment nga gitawag og almaniko. Gihurot ni Lolo ang 20k nga kaprinda sa iyang yuta og invest. O si Mama ang iyang gisangunan nga mao'y mokobra sa iyang kwarta man sa kabuwan. Apan, tulo ka adlaw pa lang, may daotang balita na may nadawat. Unya? Unsa ma? Ay, nanira ko no ang almaniko. Unsa kay nanira ma? Lagi. Mo'y sulti-sulti sa ubang nagpamimbro dito nga nanira ang almaniko. Diin nag-invest si Papa og 20 mil. Ay, Ginoo ko! Kasayang sa kwartang Lolo. Murag tulo pa man siguro kaadlaw sukat sa pag-invest ni Lolo siyang kwarta. Di ba, ma? Ay, gani. Katulo pa ron kaadlaw. Daan pag yun lagi ko itong istorya, ha? Too good to be true, gani to, ma. Lahi na gyud na, uy. Magduda na taana. Ay, amot lang. Pero saon di man magpapugong Lolo gud ninyo? Mao may nangita og kaprindahan niya si Yuta. Saya nga itong kwartaha, oy. Gol, guys, Papa. Ay, natural. Mo lang. O man ganito, mukaon ganina. Luuyas ang Lolo, uy. Pero, tay mahimo. Kay na-scam ang gyud si Lolo ng investment scam. May ka, kuyogir ako. At doon natos Lolo nimo kay gipatawag naman sad ming iyang mga anak. Nga naman ko naman. Mot lang kain ni niya. Sa miyaging tuig baya, gipatawag sad min niya kay papunan niya og prinda ang yuta og 20 mil. Motong nakadawat ko og 1,500. Ha? Mutayon sana say toyo iniron. Sige ma. At doon natos Lolo. Ay, ipatawag mo na akong tanan. Kay akong ipahibaw ninyo nga nalukat ng yuta. Gilukat ni Richard nga akong pagumangkon og 65k. Kung bahino ninyong walo ka magsuon, naamo sa tag 8,000. Apan hibaw kung naglisod man gyud tarong panahon na. Malipay na lanta nga gilukat na ni Richard. O siya na karon ang mukupra sa mga lubi nga niya sa atong yuta. Pero kung may 8,000 kamo nga iuli kang Richard, pwede nga kamo na ang mukupra sa inyong bahin. Basta muhatag mo 8,000. Ay, na. Baya gyud ko ang kwarta haron pa. Sige lang ma. Pangitaan ta ng paagi nga mabayran nato. Aw, nagbahin na mo sa inyong yuta? Ay, ooy. Gibahin sa ikawalo kay walo man miktanan nga man nagsuon. Unya si Papa din ninyo, buhi pa man. Pwede ninyo apila sa pagbahin. Ako ba yung tangingnan si Tia ganiha na pagkahuman pa? Nya, niingon man siya nga kung unsa ko no'y nasabutan, mauna ko no to. Wa na ko no'y bahin si Lolo, kay iya naman yung giprinda. O gabilin masab ko no'n niyo taas sa mga ginikanan ni Anhing Lola. Maong way labot si Lolo. Unsa? Naglibukit ko sa pagkabahin sa yuta sa akong lolo ug naluoy ko sa akong apuhan nga wa na iyang makitaan. Tikuwang nabaya ug murag wa na hinuoy katungod sa yuta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod.
Unang pangutana, giprinda ni Lolo kining yutaa nga kabilin sa mga ginikanan sa iyang asawa o sa akong lola. Wabay katungod ang akong lolo aning yutaa, kay kabilin man sa mga ginikanan sa iyang asawa. Ikaduhang pangutana, ang pag-umangko ni Lolo ang naglukat sa yuta sa kantidad nga 65K. Gusto ba ang gusto sa iyang pag-umangkon nga siya na ang may katungod sa yuta o mukupras sa mga lubi? Ikatulong pangutana, 8 ka magsuon sila si Mama. Gibahin sab sa kawalo ang yuta o wa na bahini si Lolo. Gusto ba? Kay matawag ko nung nga way labot si Lolo sa yuta o iya pag yun ning kiprinda. Naluoy manggod kong Lolo nga tiguang na o way laing pangita. Ikaw pa to katapusan. Nagkasabot sila nga tag 8K silang 8 ka magsuon para itapal sa pag-umangko ni Lolo sa paglukat sa yuta. Ang dili makahatag sa 8K, dili makakupras sa lubi. Gusto bang ilang ikasabutan? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Maika. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kabtangan, mga pangan, mga papilis, mga dokumento, ato ang mga yuta, ato ang mga karelasyon og uban pang mga legal nga mga pangutana ipadagyod ng inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri namo guys. Ang importante kumpleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana og mga problema. Kabaw ko nga karong mga panahon na labi na no sa katong mga naagian sa bagyong Tino, agrang lisura gyud sa ato ang mga kahintang, sa ato ang mga kaigsunan. Apan ako yung hatagan og pasidungog pagpasalamat ang tanan nga mga responders, ang tanan nga mga ninggahin sa ilahang oras, ilahang panahon so that they were able to spare and to give para makahatag og tabang og hinabang sa ato ang mga biktima, no? Karon mga nagkinahanglan gyud mga sanina, pagkaon, tubig, mga gamit sa balay para pagluto, no? Para pagtug kay kato unprecedented gyud to ang nahitabo sa Cebu, no? Makita gyud nato nga tanan maski asa kang dapita basta naay sapa murag ning apaw gyud tanan, and hopefully no nga dili ta magpabiling buta ug bungol sa mga panghitabo atong ning gamiton no as an eye opener nga di ni magsilbi ang ingon ani nga magpataka lang tagpili kuno kung kinsay ato ang pilion nga leader, pero kinahanglan na gyud ta nga mubuhat pud sa ato ang part nga ang atong mga palingkuron sa pwesto kana gyung sincero ang mga tinguha pagserbisyo. Pero sa katong mga naminaw karon nga nabiktima sa baha, no, ipaabot gyud nako pud ang ako ang personal nga labi na sa mga nawagtangan, no, ug mga minahal sa kinabuhi, no, ang ato ang personal nga mga simpatiya no sa inyo ha nimo ug sa imuhang mga pamilya. Apan permi man gyud nakong isulti. Lisod kaayo gyud ni isulti balik karon, pero ang adlaw musawop manggani, moagi manggani tas kangit-ngit, apan dasig lang gyud ta kay taod-taod puhon buntag na pud ang adlaw musaka na sad. Pareho ra gyud pud na sa ato ang kinabuhi ha mga sukintig paminaw. Dasig lang gyud ta, padayon lang gyud ta. We will be we are continuously praying for you. Salamat kayo sa mga ningpada sa ilahang mga donations sa mga hinabang pinaagi diri sa ato ang stasyon diri sa DYHP, no. Pirmi gyud tang naghatag og ayuda giapod-apod ni nato sa tanan nga mga local government units nga nagkinahanglan sa ato ang tabang. So padayon gihapon ming nagdawat sa inyong mga hinabang ug mga donations. Letter sender nato karong adlaw taga-Glan, Sarangani Province, no. Si Maika, 26 years old. Punto legal kining iyahang suliran kabahin ni sa yuta sa iyahang lolo nga naprinda unya iyahang nasabtan nga giila di ay iyahang lolo atong panahon na. So una niyang pangutana, giprinda kuno sa iyang lolo ang yuta nga kabilin sa mga ginikanan sa iyang asawa or sa iyang lola. Wa bay katungod ang akong lolo aning yuta kay kabilin man na sa ginikanan sa iyang asawa. Yes, no, technically speaking ang mga
properties nga masud by gratuitous title, meaning to say either donation or pagpanunod sulod sa kaminyoon, exclusive property gyud na sa katong nanunod. In your case, kay gipanunod na sa imong lola sa iyaha gyud ng lola, imo gyud ng lola way katungod ang imong lolo. Gani na tingala ko giunsa pagprinda sa imong lolo nga sa balaod nato ang pagprinda yuta ang makaprinda ang tag-iya ramang gyud si yuta. Nga ang tag-iya ani imo mang lula so giunsa ka pagkaprinda ni lolo. Pero taon nato ha, pero mo gyud na ang balaod nato guys. Ikaduhang pangutana, ang pag-umangko ni lolo ang naglukat sa yuta sa kantidad nga 65,000. Husto ba ang iyang pag-umangkon nga siya ang may katungod sa yuta og mo kopras sa mga lubi unsa may ilahang kasabutan ug kasulatan sa paglukat? Kay kanang paglukat di man gud na ingon nga palit. Ang lukat gilukat nimo pero wa na mag-ingon nga ikaw na man nag-iya si yuta. Ang sitwasyon ana utangan siya, imong gibayaran ng utang, nimo na pud siya utangan. Moora man gyud na ang logic no anang paglukat-lukat ana unless na ay konkretong kasabutan o dokumento nga deed of sale no with assumption of mortgage nga moingon nga ako'y mo bayad utang, ako ning baligya mo na ni ang bayad sa ako ang pagpalit sa yuta, akong gitubos ang yuta. Kana pod kung ang kantidad nga 65,000 more or less mo po'y balor pod si yuta, kay kung dili sad murang di sad makiangayon basin invalido pod ang iyang pangangkon gid pod sa yuta. So akong pangutana gid ani naabay dokumento nga mao na ilahang kasabutan nga siya'y mulukat niya siya'y tag-iya, kay kung wala di gyud na mabalhin kay wa may dokumento. The only document nga makapabalhin sa pagpanag-iya si yuta, deed of donation or deed of sale. Kung wa na dili ka angkon ang imuhang igagaw or maski kinsang tawhana nga siya nay na nag-iya si yuta tungod kay siya'y nitubos sa utang. Ikatulong pangutana, walo sila kaigsuon ni mama, gibahin sad sa kawalo ang yuta ug wala bahinis lulo. Husto ba kay matawag nga walay labot si lolo sa yuta ug iya pagyud ning giprinda? Naluoy manggod kuno siya siyang lolo kay tiguwang na ug way laing pangita. Okay, balikon na to ha. Ang imong unang pangutana kinsa man gyud tag-iya gyud si yuta. Gitubag na nato si lula ang tag-iya si yuta. Kang exclusive na nga property, di na conjugal nga ma-divide by 2. Dili buok parte yuta lula gyud. Kung mamatay ang tao, remember ang mga tagtungod mao'y manunod. Ang mga manunod kinsa maning mga tagtungoda? Ang asawa, the legal spouse, ug ang mga anak. So dili gyud pud makiangayon. So balik ang imong lolo mo inherit as an heir, not because conjugal property na si imong lulog lula. Manunod imong lolo tungod kay heredero siya, being the husband sa imong lula. Kuyog siya sa mga legitimate children ug bahin. Equal sila. So dili unta 8. Kung 8 sila ka anak, apil imuhang lolo 9 divide by 9. Unta ang pag-divide anang yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana, nagkasabot sila nga tag 8K silang 8 kaman nag-igsuon para itapal sa pag-umangkon ni lolo sa paglukat sa yuta. Ang di makahatag og 8,000 dili ka kopras sa lubi. Husto bang ilang kasabutan na kopras? Siguro yes, kay ang kopras sa lubi mao nay ibayad didto ang abot no, siguro mo ibayad didto. Pero lahi maning pagsabot na tug pagkopras, lahi pod ang atong pagsabot sa pagpanag-iya sa yuta. Kung di makabayad aw di ka kopras, kay ang katong pila ang value sa kupras maoy kanang silbig bayad no ngadto sa katong paglukat nga 65,000, okay ra na. Pero moingong kag di siya makapanag-iya sa yuta, sayop na. Magpabilin silang na ay katungod sa yuta maski pag di siya kabayad sa iyang bahin. Pabayran ra gyud gihapon. Ha? I hope nga kaning mga ingon ani nga mga issue kay yuta ra ba niya man nag-igsuon dili unta ni mahimong hinungdan sa pag-away-away sa inyong pamilya no. Maghinaot ko may ka no nga kamo din ha magmalinawon lang na ninyong husay ang kanang issue ninyo aning yuta. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center.